Kalinaw, kahiusa, Kalambuan, mao kini ang tinguha sa Filipino-Chinese Community sa Negros Oriental sa pagsugat sa Year of the Wooden Snake. Nang hinaot sab sila og maayong ekonomiya para sa probinsya karong tuiga. Peace in the province so that the business will prosper and the businessmen too can be an avenue for the development of the province. Malipayong gisaulog sa Filipino-Chinese Community, kauban ng lokal na Kagamhanan ang Chinese Lunar New Year. Gipasigarbo sa mga tinun-an sa duha ka Chinese school sa Dumaguete City ang maanyag na kultura sa mga Chinoy, pinaagi sa mga sayaw ug awit sa gipahigayong Chinese New Year cultural show sa May Kapitolyo. This is a testament to the power of shared traditions and a unifying language of art. This symbolizes a unified and strengthened Filipino-Chinese community. Mausab kini ang opening salvo sa National Arts Month celebration sa lalawigan. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV. Kalinaw, kahiusa, Kalambuan, mao kini ang tinguha sa Filipino-Chinese Community sa Negros Oriental sa pagsugat sa Year of the Wooden Snake. Nang hinaot sab sila og maayong ekonomiya para sa probinsya karong tuiga. Peace in the province so that the business will prosper and the businessmen too can be an avenue for the development of the province. Malipayong gisaulog sa Filipino-Chinese Community, kauban ng lokal na Kagamhanan ang Chinese Lunar New Year. Gipasigarbo sa mga tinun-an sa duha ka Chinese school sa Dumaguete City ang maanyag na kultura sa mga Chinoy, pinaagi sa mga sayaw ug awit sa gipahigayong Chinese New Year cultural show sa May Kapitolyo. This is a testament to the power of shared traditions and a unifying language of art. This symbolizes a unified and strengthened Filipino-Chinese community. Mausab kini ang opening salvo sa National Arts Month celebration sa lalawigan. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV.